Hinumdum ko sa wala pa ko ni sulod sa pagkapari. I was kana bang mura out of order, asa ka ko padong. Naglibog ko kung asa pang maghatag na kong kalipay. Unya, daghag kalibog, daghag kabalaka. Ingon ko, sige. No? Pag ingon ako nga, naabot sa panahon nga nakasinati ko sa tawag sa Ginoo, ningon ko, dili ko angayan. Wa ko'y angay nga musulod sa seminaryo kay naglunang ko sa sala. Pero mga igsuon, kung kana bitong unahon natong Ginoo nga kanang makigdumog yun ta sa atong pag-ampo kaniya, kana bang makig-wrestle kita, to wrestle God with our prayers. Lord, unsa gyud imong plano nako? Naglibog nako. Again, mao ni akong gibalik-balik istorya ninyo. Bugat ang pag-discern kung unsa sama sa ninyo daghang mga kabalaka, bugat sa mga problema nga gidaladala. Dili ta kasayod. Pero dili lang uta nato kalimtan nga atong ebanghelyo karon nagpahimangno kanato nga atong isangod tanan kaniya, atong i-entrust tanan kaniya kay gusto siya nga makapahuway kita kaniya. Atong ihalad kining tanan. So in short, mga kaigsuonan, sa pagsulod na ko sa seminary for 8 years, dili sayon. Ningon ko, saon man ako ni? Dili man ni tiaw-tiaw, masulod ka seminaryo, daghang kaayo gastuhan, daghan kaayo og buhaton, kay sulod sa seminaryo, upat man na kabuok ang imuhang paningkamutan. No, kung sa gawas mag-eskwela ka, ang imuhang paningkamutan, ang imo ra yung academics nga makapasar ka. Pero sa seminaryo, upat ka buok. Academics, imuhang pastoral life, imong spiritual life, imong pagigrelasyon sa mga tao o sa mga sa imuhang pagigsuol sa imong mga kauban. Dili sayon kay upat kinahanglan balanse. So, abot seminaryo for 8 years, naghilak-hilak dito. Ningon ko, wa ko nagbasol nga misuhod ko seminaryo. Pero mga igsuon, to cut that long story short, it is by the grace of the Lord. Dili angayan, makasasala og tanan, no? Daghan ka hadlok, daghan ka balaka. Pero mga igsuon, mauna siya. Ang grasya sa Ginoo, no? Kung ato lang yun isubmit atong kaugalingon, dili kita kabalo kung unsa na iyang giandam nato. Masurprise na lang kita. So, hangtod karong panahon na, karong adlaw iampo intawon kami, 11 ka buok nagsaulog sa ika-4 nga kasumaran sa amo ang anibersaryo sa pagkapari. Intawon, nagsugamak o nagkamang. Pero sige lang, padayon, bisan pa sa unsay hagit kay ingon man si Kristo, isangod nako ang yugo aron mapasayon alang kaninyo. So kamo sa inyong bahin usab, doon na mo'y dagang struggles. Kinsa may way struggles na to every day. Kinsa may way problema nimo karon nga niari. Wa ko dagan kaayong klase-klase nga mga problema. Bisan gamay, bisan dako, ato ginumduman. Sama sa maong istorya, ang balas nga nagtampuog sa kadaghan nga dili na maihap, nga giingon sa maong babae nga iyang saha nga dili na maihap, pagabadlason ra kana sa gugma kaluoy sa Ginoo. Kay nganuman ang Ginoo kanunay maglimpyo kanato uwag tangon ng atong mga sala. Mga bitaw na ang hinungdan nga siya may-ari sa kalibutan tungod natong tanan nga mga makasasala. Tungod nato nga mga wala nagpakita og interest kagustuhan sa gumpa sa Dios. Daghan kaayo karong panahon nga makaingon kita. Bisan usahay puno kita sa simbahan, pero mas daghan ang wala misimba. Mas daghan ang wala makaila sa Dios. Mas daghan ang uhaw sa pulong sa Ginoo.
Muna mga igsuon, magtinabangay kita. No? Sama nga ako sa kasamaran, usa ka makasasala nga nihatag sa akong kaugalingon, no? Para sa pagsagyaw kay gitawag man. Kita usab kitang tanan gitawag. Dili lang mga pari ko dili. Kitang tanan nga mga binunyagan, bisan kag unsa kasamaran, bisan kag unsa ka bugat ang imong gidaladala, just entrust it to the grace of the Lord. Salig ka niya 100% o kining tanan, iyang pagabanlason kanimo. Hinumdumi, just remember any problem nga bugat kaayo nga niagi sa imong kinabuhi. Hinumdumi, kung asa na to karon. Ha? Ang Ginoo mo lihok gayon, labi nag-ato kining isangon kaniya. Kay siya misaad nga sayon ang yugo nga iyang ipapasan kanato. Tungod kay kitang tanan iya man. Tungod kay kitang tanan iya magipanag-iya o dili niya gusto nga kita magsakripisyo bisan sa atong pagpaningkamot to follow Jesus sa iyang dalan nga lisod apan siya mag-agak kanato to give us rest, relax ourselves. Inumdom kita, no? Labi nagnaimo kanta, come to me and I will give you rest. Pero kung makadungog ta na, so tingtano, matay naman ta anak. Ha? Kung makadungog mo ng kanta, mura na tag mo pahulay nga dayon, matuod ang pulong sa atong Ginoo. Busa mga igsuon, atong hinumduman, nga kitang tanan lumalabay lamang. We are just a missionary here on earth. Ug atong final destination will be in heaven. So maningkamot kita, no, sa pagbuhat sa mga sugo sa Dios aron siya mahimuot kayon. Ug ato maangkon ang kahigpitan sa atong tuyok dinhi sa kalibutan nga atong mabuhat kini ug sa katapusan mahisama kita ug mahiuban sa atong langit nung Amahan.